karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Ganahan ka ni Kara, di ba? May mo magdilit na ng tanong isgutan ang nangagi ko, Hans? Ha? Tubag ako! Tinuod ba nga ganahan sa ka ni Kara? Nga nakagusto ka niya? Oh! Tinuod nga nakagusto ko ni Kara ko, Hans! Tinuod ka di ay. Una kong gimahal si Kara kanimo, kuya. Wa ang magkaila si Kara. Mahal ko na siya kay suod ni Higala. Traitor ka, Kent. Traitor ba na ang tawag ni mo, anak? Sa taong nga igo lang nagmahal? Ha? Pero gipatay ko ang mong pagbati sa diyang ikaw ang gipilit ni Kara. Masaylo ako, Kent. Pero ang imong maguwang ang akong gusto. Nangungibig si Kuya Hans, di mo? Oh, Kent. Og nagplano na ko nga ako na siyang sugton. Ay lang kayo ubos na ako, Kent, ha? Okay na ka raw eh. Ang importante nga, dito rin sa kasakong maguwang mapunta. Salamat ka nagkasabot ka. Kara, panggaalan si Kuya Hans, ha? Gidawat ko sa dakong kasayon ang akong kapakiyasan kang Kara. Tungod kay ikaw ang iyang gipili, kuya. Silang nahibaw ko, nga dili ako ang iyang gimahal. Ako nang ginahuna nga sama sa igsuon si Kara. Kuya, wa ko'y daotang hunahuna ni mo bisan gamay. Lara ni mo, kung dili ka mutuon ako. Basta ako, tinuod ang akong pagtahod ni mo. O gusto ko mutabang ni mo aron mahupay ang imong gibating kagool karon. Panayas sa Isa! Dili, kuya. Gusto mo kakamutaban ako, di ba? Parang di man mo panayos sa Isa! Tungkol kinahibaw ko nga pasakitan na ni mo siya. O giunsa man mo pagsiguro nga pasakitan ko sa Isa! Tungkol kinasuko ka niya! Ug nibaw ko naglagok ka karon kay kasal na untat ninyo ni Kara karong Sabado. Huso ka! Naglagot kong nagunahuna! Tungod kay kasal na namo ni Kara karong Sabado! Kanang kahisaw na kayon! Pero huwag kayo nahuna nga pasakitan siya! Kuya, pakita una ko na mukalma ka. Ug akong padaulong pagbalik nimo sa Isa. Hain ka sa Isa! Tuwa sa rooftop. Pero ayaw pa ko nung nagsaka rito. Gawas! Bungol ka! Gawas na! Palihog lang, kuya. Ayaw na panghagis. Daw, doon na sila tanan sa ibabaw. Magsugod na ta. Ipauna lang ang akong mga kauban. Ingna si Direk. Magpauwahi lang ko. Ingna ha. Uy, Kim! Uy! Ay, pangilabutan ng dili mo, ha? Ayaw taon, day! Taon, sus! Di abiyag uwan ng bayan na, uy! Noon sa naman ka sila sa upos. Nahiluman. Uwa na sa mga hagis, Sir Hans. Uwa baka sila magbuno si Kent, no? Unsa na nahitabo ni Hans, Mika? Oh, oy! Miga Claire, ikaw mangguday na. Ngano ni anong kas rooftop? Gipatago ako ni Kent ini. Gisapot si Sir Hans karon good. Nganong gisapot man sad siya? Aw, doon na kitingali nakapasapot niya. Posible nga nag-uol ni nga. Kasal na lang ni Kara karong umaabot na Sabado. Alo, tuod no. Nakapalit na ba kong regalo para silang kasal? Mao ba? Ay, ano ko na, no? Aw, ako na lang to ihatag nimo. Ayasa. Ha? Nganong imo maning ihatag nako? Nga imo maning gipalit para ni Kara. Patay naman si Kara. Unya ikaw may gipuling ni Hans ni Kara. Mao nga ikaw ang angayan akong hatagan sa kong regalo para unta ni Kara. Ay, ayaw lang, uy. Ngano mo balibad man ka? Amiga naman ka ta. Mika. So, kay amiga naman ta, ayaw balibari nga akong regalo. May ubos ko ni mo ano. Pero, Please, Ayasa, please. Dawatan ni. sige, good. Ay, salamat. Ako pa ni mo no. Maningkamot ka nga mabalhin diha ni mo ang pagmahal ni Hans kang Kara. Unsa? Swerte ka ayo ka kung ikaw ang madayo ni Hans. Kay dato na sila. Dili mahitabong mahalon ko ni Sir Hans. Una, pobre ko. Ikaduha,
Mo ilabing bugat nga rason. Mao nga ako ang iyang gibasol sa kamatayon ni Anhing Kara. Mao gani nga maning kamot ka nga magustuhan ka niya. Aron mawa ang iyang kasuko ug di na siya mangisog nimo. Ay, tuod ay pa mangutan ako. Unsa magyay ipangsugo ni Hans nimo? Gusto man siya nga. Maparihas ko ni Kara. Parihas ko ni Kara nga mulaba, muluto, muatiman, mulihok. Mao ba? Ay sayon ra kay na tabangan ta ka. Ha? Tabangan ta ka nga mahimo kang sama kang Kara. Pero ato na ning sikreto ha. Ayaw sultihi si Ken sa tong sabot. Sige. Niyan akong number ha. I-text lang unya imong cellphone number. Ini nga number. Ha? Sige. Okay. Mubalik sa ko sa akong trabaho, Ayasa. Good luck. Ayaw gid pag-surrender kang Hans, ha? Kay luoy ka ayo siya. Mura siya og bata nga nawagtangan og duwaan. Busa kinahanglang mahibalik niya ang duwaan. Okay? Sige. Bye! Buotan man sa tennis, Mika Claire. Pero, ang nahiluman ka si Kent o si Hans. Salamat nga may kalma na si Kuya Hans. Mayon ta kung madawat na ni Kuya Hans nga wa na gyud si Kara. Ug dili na niya pasakitan si Ayesa. Kent? Oy, huy. Naunsa naman ni si Sir Hans? May kalma na siya. Ay, salamat. Habi na akong nag-wild paghihapon. Ngano nga naog ka? Nagsusi lang ko ni Sir Hans. Lain mo gudang nasuod sa kong Nahadlo ko nga, basi na niyang makauna-una siya dautan ba? Nahadlo ka nga maghikog siya? Dili sa tingali siya maghikog, no? Mabaw na dyan siya utok kung maghikog pa siya. Ikaw sad ba? Harsh ra sad kay ka. Ayaw sad ing naanas ko Hans ni mo, uy. Pahiyon ka. Ha? Baliwha na gyud nimo ang mga panghitabo karon. Kuan? Kanang... dili man sa ingon nga baliwa. Dili lagi ko magpadasa kung kahadlok ni Sir Hans. Kay nahibaw man sa gyud ko nga buutan na siya. Way buoton sa taong abubuan ug igihan. Ha? Basi nang hagi siya kay gigutom na. Unsa na sabi arong orasa? Uy, hala. Wa man din naman ni hapon og mamaho imong Kuya Hans. Pasagdi siya mangayo. Dili mahimo, uy. Kinahanglan makakaon si Sir Hans aron dili siya maburyong. Saong na ako pagpugong sa isa Di ko gusto ng paduol sa kanunay kang Kuya Hans nga sama kang Kara. Kent? Seryoso lagi kayo ng Kuya Hans ni mo? Seryoso yun na, Kara. Busa ikaw, ayaw di paduulan niya kung doon na siya buhaton din sa bahay. Architect mo na siya, no? Oo. Mga nga busy na siya kanunay. Kara? Mahal? Mahal? Mon ang gusto niya nga among tawganay. Mahal. Gisugot na yun ni mo si Kuya Hans. Oo. Mahal? Na mahal. Si Kara lang ang mahimo na kong ihatag ang Kuya Hans. Dili na ko musugot nga hangtod si Ayesa. Ang kunon pa niya. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!